Rolling action. Mauna yun higayon na nga. Ako lang yun yung baligyan ng mga manok na ko kay pagkasakita sa kung gapon at tumiging adlaw. Ano malis pirali? Ingo siya nagluto ko ng lugar niya sa pinututong. Iman-iman, nag-adubo, nagpaputo. Agay. Sorry lang yun munok. Kaya ako lang yun mo yung baligyan. Kaya gutom niyo kay ko. Wala na yun ko. Pamahaw pa na yun ito. Panahapo na eh. Ini ako nahudak ko, pre. Sabi gasa sa inyong mga manok ka mo eh. Pre! Uy, lugo sa magali ha! Ako saan sa kanire? Gawas niya, gawas. Ako, ayaw samok-samok. Ako lang yung hotdog dakop na akong manok. Kaya ako lang na idayog baligya. Ayo, pre! Gawas sa diha ba? Kaya ako yung istorya ni mo. Istorya isang mapalpak na sad. Di lagi na palpak, pre! Mamong tanay mo ang mga pagpaniin mo nga palpak, puro palpak. Paminaw sa! Liwat. 150% ani! Liwat siya kasi mong kumpare nga si Boy Palpak ba? Dili lagi, pre! Sama na siya kato si Ilino, liwat ko ato! Dali na dali, bagawas siya! Parihal mong tulo ni Elio ni Boy Palpak. Palpak mo. Paminaw sa ba? Gawas sa diha, kaya ako ipakita ni mo. Oh, bukan. May gutom na ako. Nakasabi ka pong dagay, ayo, pre! Hindi ako kitito ron. Itom sa mo nandunggan mo na ito. Kaya ba akong gutom, ha? Bantay di ka magbusog ron, ha? Bantay di ka magbusog ron! Saan naman siya? Istorya niya. Ay, Sa ako ba? Ganiha pa kung alas 4 kadlaw ning ambak sa balay. Naniid ko kung silutuon ni Petutong para makabawas sa ino. Napuya na istoryahin ni niid. Oy, din ako rapul anak ko na paniid mo. Tanawa ko, tanawa. Among rabak ko si mo paniid at tumiging adlohan. Akong kugong sakit kay igo pa buto. Oo, lagi. Iyo ka luganisa ang luto. Ya adobo re itong gi. Ikaw na di ay nasakit ang lubot. Tanawa ko, wow. Nangapahak mo niya akong lubot. Minisina ni mo kay ka may palpak kay kamdag. Kuan. Paminaw sa. Si Pai Tutong din mismo. Hindi ulit sa kuluyong nga nagpuhupo ko sa bilubi. Wasi kibaw nga naniid ko niya. Like kumutuo na prebi sa pag 200% pa na imo pupanid. Di kumutuo. Di ka mo to? Di ka mo to. Na ako'y picture na rin sa usay niya luto. Tanawa, oh. Oh, picture, oh. Picture niya picture na. Bisag imo rang gikawat sa Facebook. Ay, sos, bebe. Tao, guys. Bakit ano? Bebe, video. Oh. Tanawa na, Video. picture. Oh. Tanawa na. Picture ni. Pasa ko niyo sa Oh. Eh? Tanawa. Mau ka na usaw ni wa mo na play. Oh. visit. Preference. Ino ni. Nagluto og tuna ako sa bawon. Pasa ko sa libon. Mau ba ni? Mangayo sa ko pasaylo nimo kay alir may akong nauna nakitaan. Ya Oh. ikaw wala pa man. Pasaylo alang ko daan. Kaon na pre. Kaon man ni pre oh nabitin tuna ni. Tanawa. Mahimo ni may ligas tsunami. Tinuon ni. Tino lagi na kaon nagkita ko na sa kadiro kawa. Padruga may pe ulo. Sige ko kay problema kay bago na may sa kadaan. Uy, bibidya pa mong kaysa gani. Sige pre. Tinuon. Tuna lagi ang doon. Nagkasari pero tong nagkuab to giwa tong tunahan. Diyan lang dunia pa nato para makahatag sa pasaylo to sa pabuto nga yung giluto. Rag mo ano gini murag pa-perfect na yung kasi Hindi mo namin paniin ba. kita ko nga 150% ang duty. Patay. Bahala lagway kanon. Ang Higop higop tag sabaw niya unos tuna. Katuna ko sa mga 5 ka kilo. Ug ganano to na to. Busog tano ha. Pasabaw pa. Ang imong Suka dug ang ginilag. Oh. Nasto man eh. Ang imong mga saan ako pre murag mabawi gyud nimo gyud. Pagkaon ni tagtaro. Ikaw dito ka ba sa akin manid? 150% na nako ihatag imong tinuod. Yaw lang dia. What ako? Pre! Cut.